Okay, so may buntag Pilipinas, may hapon Texas. So nagsuon na napunta karon sa ato ang pagbasa sa Biblia. Dalagon ang atong buhi nga Dios, no? Kay perminti siya gauban ka nato sa matag adlaw. So thank you kaayo, no, nga naa na pud ta diri karon, no? Thank you kay so nga naa na pud kadiha. Before ta magbasa, magampo sa ta. Dalaygon og mahimayaon na mo nga Dios, salamat kayo Lord. Nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord. Salamat kayo Ginoo sa imong protection. Salamat kay Ginoo sa lain sa mga adlaw nga imong gihatag kanamo. Ginoo, ikaw mo simbahon og halagaran ug nining taknaa, Lord. Ikaw among gahinan, Ginoo, nga makapaminaw sa imong mga pulong, Lord. And I pray nga ikaw mamuhat sa among matag usa ka kasing-kasing ug hunahuna. Tabangi kami, Lord. Among ablihan among igdulungog karon aron kami makabati sa imong pulong. Ug among ablihan among kasing-kasing Ginoo nga modawat sa imong mga pulong, O God. Holy Spirit, gina-welcome ka namo karon. And I pray Lord nga ikaw maghatagan mo kaalam nga langit nun, Ginoo. And I pray Lord nga bisan pa kanang mga nananaw karon Lord sa video, Ginoo. I pray nga ikaw mamuhat sa ilang kinabuhi, ikaw magapanalangin kanila Lord uban lang tibok panimalay. And thank you kay Ginoo nga ikaw ilahang masinati, Lord, sa matag adlaw silang kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan akong ginatugyan diha kanimo lamang, O Dios, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen og amen, no? Praise God. So naana ta karon sa chapter 31, no? Okay. So 31 na tayo, so, no? So gibutangan kini og uluhan nga si Josue maoy may puli kang Moises, no? Okay, so nanata sa chapter 31. So kung naa kay Biblia igsoon, ako takang giawhag nga muabli usab sa imuhang Biblia. Okay, sa verse 1 miingon, mipadayon si Moises pagsulti sa tanang Israelita. Miingon siya, 120 ka tuig ang akong edad. So 120 na si Moises, no? Ug dili na ako makapangulo kaninyo. Giingnan ako sa Ginoo, dili ka makalabang sa suba sa Jordan, no? Ang Ginoo mismo ang mag-una kaninyo sa paglabang niini. Laglagon niya kining mga nasura samtang nagpadulong kamo kanila ug inyo silang ilugan sa ilang mga kabtangan. Si Josue maoy mangulo kaninyo sumala sa giingon sa Ginoo. Ingon nga gilaglag sa Ginoo si Sihon og si Og nga mga haring Amorihanon ug ang ilang mga yuta. Laglagon usab niya kining mga nasura. Okay. Itugyan, verse 5, itugyan niya sila kaninyo ug buhaton ninyo kanila ang akong igisugo kaninyo. Okay. Verse 6, pag maligon kamo ug pag maisugon, ayaw ninyo sila kahadluki kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Dili kamo niya pakyason o biyaan. Amen, no? So, lami kayo kahit ubanan yun sila sa Ginoo. Sama sa pag-uban sa Ginoo ngadto kanila igsuon. Sa tuwa pod karon, giubanan pod ta sa Ginoo, no? Kay mao na iyang saad nga dili ta niya biyaan ni talikdan, no? Okay, so verse 7. Unya gipatawag ni Moises si Josue o giingnan niya atubangan sa tanang Israelita. Pag malig-on og pag maisugon inig pangulo mo ni ining katawhan ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga ihatag niya sa inyong mga katigulangan. Tabangi sila sa pagpanag-iya niini. Tultulan og ubanan ka sa Ginoo. Dili kaniya biyaan o talikdan, busa ayaw kahadlok. Kay namdam kay soon akong giingon, di ba? Na kini nga verse on ingon, dili kaniya biyaan o talikdan, busa ayaw kahadlok. Okay, so maayon ni nga promise, no? Dili lang ni para kang Josue igsuon, pero pwede po nato ni siya nga gunitan, no? Kay kang pulong sa Ginoo alang man ni sa tanan, no? So kini lami kayo siya permanente i-memorize nga dili kita biyaan o talikdan sa Ginoo, busa dili kita angay
nga mahadlok. Labi na karon sa atong panahon daghan kay mga panghitabo sa mga nagkalain-laing lugar or even sa atong lugar mismo, no? Nga murag mahadlok ta mo gawas sa balay ka basig na mga dautan, yung mga tao sa palibot, no? Pero ang pulong sa Dios ningon, dili kita niya biyaan ni talikdan, busa dili kita angay mahadlok. So, usa po ni ka-reminder sa kuha kay sama kanimo, sama sa ubang kita nga mga katawhan. Ang first yun nato nga mabati sa dihang natay makitaan nga mga kanabitang mga makahahadlo ka ng kumtahay. Linog, di ba? Daghan og linog karon nahitabo diya sa Cebu, no? Ako nadunggan. Kanang mga ingana ang mga kalamidad, dili gyud na malikayan igsuon nga usahay mo bati gyud tag kahadlok, di ba? Pero ang pulong sa Ginoo maghatag po nato kalig-on nga dili gyud ta biyaan sa Ginoo, dili ta niya talikdan. Basta mosalig lang gyud ta anha kaniya. Pero sa gikaingon ko na normal na nga usahay mo bati tag kahadlok, pero atong ihatag atong kahadlok sa Ginoo. Unya ato ang hinumduman yang pulong nya atong gunitan. Thank you Lord. Thank you Jesus sa imong pulong. Okay, so verse 9, mo ni ang mga balaod nga basahon matag 7 ka tuig. Okay, so verse 9, gisulat ni Moises kining balaura o gitugyan ngadto sa mga pari nga Levita nga maoy tigdala sa sudlanan sa kasabutan o sa mga pangulo sa Israel. Gipanaog niya kining sugua. Tapos sa 7 ka katuig nga maoy tuig sa pagpapas sa mga utang sa pag-abot sa kasaulugan sa mga balong-balong nga maoy panahon nga ang tibuok Israel moduol aron pagsimba sa Ginoo nga inyong Dios didto sa dapit nga ampuanan. Basahan ninyo kusog kining balaura atubangan sa tanang mga Israelita. Punduka ang mga tao, mga lalaki, mga babay, o kabataan, o ang mga langyaw nga nagpuyo. Tipon kaninyo aron sila makabati niini o makakaton sa pagtahod sa Ginoo nga inyong Dios o tumanon nila pag-ayo ang tibuok balaod. Amen, no? So, excuse me. Verse 13. Sa maong paagi ang ilang mga kaliwat makakaton sa pagkahadlok sa Ginoo nga inyong Dios samtang kamo magpuyo sa yuta nga panag-iyahon ninyo tabok sa Jordan. Okay, verse 14 mao kini giuluhan ang mga katapusang pahimangno sa Ginoo kang Moises. Okay, verse 14 giingnan sa Ginoo si Moises. Sa dili madugay, mamatay ka. Busa, ipatawag si Josue, ug pangadto kamo sa tulda nga tagbuanan aron didto tudloan ko siya sa iyang buhaton. Wow. Gituman kini ni Moises og ni Josue. Og mipakita ang Ginoo sulod sa tulda nga daw haligi nga panganod nga diha sa pultahan. Wow, no? So, haligi nga panganod ang presensya sa Ginoo nagpakita kang Moises o kang Josue sa sulod sa tulda nga daw haligi nga panganod. Okay, verse 16. Mingon ang Ginoo kang Moises, inig ka matay nimo musimba kining mga tawhana sa mga Dios nga gisimba sa mga tao nga inyong adtuan. Isalikway ako nila ug ilang lapason ang kasabutan nga gihimo ko uban kanila. Unya mo sila ug ang akong kasuko kanila ug laglagon ko sila. Biyaan ko sila ug dili ko sila ilhon nga akong katawhan. Mahiagom silag mga dagkong kasamok ug kalisdanan. Unya moingon sila, nahiagom kita niining mga kasamo kay wala naman kita ubani sa Dios. Verse 18, og dili ko na unya sila tabangan tungod sa ilang pagkadautan ug pagsimba sa ubang mga Dios. So, kanang nanatay lesson ani nga nakit nga ang Dios mismo mo tugyan kanila
no, arong malaglag sila tungod kay nakita sa Dios nga lahi nga Dios ang gisimba sa mga Israelita, no? Nagsimba sila laing Dios. So nakita na ng daan sa Ginoo. So kita igsuon basig naapod tay mga Dios nga nasa tong kinabuhi, no, dili man siguro mga rebulto pero naay kanang atong lain nga gisimba, no? Kanang ingon pa tong kagabi nga akong nadunggan. Worship, no, kanang pagsimba is worship, no? Worship is everything and anything nga naa sa tong huna-huna perminti. Nang nabito kay ginahuna-huna perminti niya pabalik-balik. Mao na siya daw ang atong gihimong Dios sa atong kinabuhi, no? Ang uban persig huna-huna sa Facebook kay basig daghan nakag-like or pila na ang kita sa reels, no? So ang Facebook na nahimong Dios. So say wala ta kabalo, no, nga mao na dayto siya. Pero kung ang atong ginahuna labaw pa kay sa Ginoo, mao to ang atong gihimong Dios. So kana siya igsuon usa ka kanang pagpahimangno, no, nga angay natong huna-hunaon ang Ginoo perminti kay ingon to, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. With all your mind, no? Ang atong huna-huna perminti na to i-align, ihuna-hunaon na to perminti ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pero igsuon I know nga dili man ta perfect, no? Usa kay murag ang ato ang attention mag-adto sa lain ba, no? Kini pahimangno para mo balik ta diha sa Ginoo. Ako pod guilty pud ko na igsuon, no? Dili lang ikaw, no? Mao nga salamat sa pulong sa Ginoo kay permintita niya pahimangnuan nga dili gyud ta angay, no? Nga magsimba og laing mga Dios kay maunay gikasuk-an sa Ginoo. Okay, so padayon ta verse 19. Okay. Karon isulat kining awita og itudlo kini sa katawhan sa Israel aron kini mahimong akong saksi batok kanila. Pasudlon ko sila ni anang tabunok nga yuta sumala sa gisaad ko sa ilang mga katigulangan. Mangaon sila mabusog ug manambok apan unya alagaran nila ang ubang mga Dios. Yubiton ako nila og ilang isalikway ang akong kasabutan. Inig kahiagom nilag mga dagkong kasamok og kagul-anan, mahimong saksi kining alawiton. Bato kanila kay dili malimot pag-awit niini ang ilang mga kaliwatan. Nasayod ako sa ilang gihuna-huna karon bisag wala ko pa sila dad-ang ngadto sa yuta nga gisaad ko kanila. Atong nakita isuon ang Ginoo advance, no? Nakita na sa Ginoo daan ang ato ang future. Kay kini sila naapas sila sa desierto pero nakita na sa Ginoo daan unsa ilang buhaton pag makaabot na sila dito sa promised land, no? So yung anak ka-advance ang atong buhi nga Dios. Nag-una siya, no? Ngay nakita niya tanan ba, no? Kumbaga kaning murag kini ba ang earth, no? Kini ang earth. Na siyang kamot, no? Or giunsa ba niya gigunitan or giunsa ba, no? Pag kit-ani mo tanan diha, no, gikan diri sa sugod paingon nga nihiba, no? Murag maskin pag unsa man magtuyok diha, nya kita gamay ram ta murag alumiga sa sulod sa earth. Kita tanan sa Ginoo ang ato ang past, ato ang present, ag even ang atong future, no? So advance ang Ginoo. Kit-an niya tanan gisoon at one time. At the same time, no? Kana bitong kuan, kani pa kuan ako lang sagbit gamay. Kana bitong nakay makit ang alumigas diha, no? Daghang alumigas sa yuta or asa man mo nakit-an. Ikaw nga tao makakita ka sa ilang balay kung asa sila paingon. Biskag nagdebit-bit pa sila sa ilang pagkaon niya. Naglinya na sila lakaw. Kabalo na kadaan nga paingon to sila dito sa ilang balay. Dalon to nila ilang kinuha nga pagkaon. So ing ana pod ang akong na-picture out ba nga, ang Ginoo, nakakita na siya daan yan. Nagsugod pa lang ta, kakita ng Ginoo sa tanan na itong buhaton. Diba? Amazing, diba? Oh, hallelujah. Itong ipadayon, nagsuon na nata sa verse 22. Okay, ni adtong adlaw gisulat ni Moises ang awit o gitudluan niya niini ang mga Israelita. Gisultihan sa Ginoo si Josue nga anak ni Nun.
pagmalig-on o pagmaisugon kay ikaw ang modala sa mga Israelita ngadto sa yuta nga akong gisaad kanila. Ubanan ko ikaw. So naay promise sa Ginoo no nga ubanan si Josue sa Ginoo. Okay, so verse 24. Human masulat ni Moises ang kinatibuk-an gayud ni ining balaura diha sa usa ka basahon. Gihatagan niyag mga pahimangno ang mga Levita nga maoy nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo og miingon siya. Dad-a kining maong basahon sa balaod og ipahiluna kinitupad sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios ingon nga saksi batok kaninyo. Verse 27. Nasayod ako sa inyong pagkamasupilon o pagkagahig ulo. Kay gihagit ninyo ang Ginoo bisag ani pagani ako uban kaninyo. Unsa pa kaha kun ako patay na. Hallelujah, no? Verse 28. Punduka sa atubangan nako ang tanan ninyong kadagkuan ug mga opisyal aron sultihan ko sila sa kasuguan ug himuon kong saksi ang langit ug ang yuta batok kaninyo. Nasayod ako nga tapos ako mamatay, magpakasala kamo ug dili na kamo mutuman sa akong gisugo kaninyo. Sa katapusan moabot kaninyo ang kadaot kay inyo mang isalikway ang Ginoo ug inyong hagiton ang iyang kasuko pinaagi sa inyong pagbuhat sa iyang gidili, no? Ang ginadili gyud sa Ginoo nga mosimba taglaing Dios, no? So dili gyud ta angay nga mangitaglaing Dios kay ang Ginoo ang tinuod nga Dios. Siya ang naghimo sa langit ug yuta ug siya ang nagpadala sa iyang bugtong anak nga si Kristo para kanimo ug kanako igsoon. So, okay, so verse 30. Unya gisulti ni Moises ang tibuok awit samtang namati niini ang katawhan sa Israel. So padayon ta sa chapter 32 kay mauna ni ang awit ni Moises, no? Okay, verse 1. Pamati o langit kay musulti ako, patalinghugi o yuta ang akong mga pulong. Oh, by the way, dili na ako isya tagaan og kanang rhythm kay wa ko kabalo unsay tuno ani nga kanta, no? So ako ra siyang basahon igsoon. So kung ikaw musician, kung ikaw ka nakabalo bitaw ka mohimo og rhythm dira. Igsoon, i-challenge ta ka. Himuinig ka ng tuno, no? Kay basig ang Ginoo magpadayag unsay tuno ani nga kanta, pwede ni mahimo ang kanta, tuno igsoon, no? Okay, so verse 2. Mahulog unta daw ulan ang akong pagtulunan. Patulua ang mga pulong ko daw yamog og taligsik diha sa lunhaw kasagbutan. Isangyaw ko ang ngalan sa Ginoo ug pasidunggi ninyo ang atong Dios. Siya ang batukan sang buhat hingpit kay matarong man ang tanang paagi niya. Siya ang Dios nga matinumanon, putli og matarong. Amen. Nagbudhi kamo kaniya og wala na kamo isipang mga anak niya tungod sa inyong kadautan, hiwi og balikong kaliwatan. Mao ba kini ang inyong ibalos sa Ginoo o katawhan nga buang-buang og hungog? Dili ba siya man ang inyong amahan nga nagbuhat og naglig-on kaninyo? Hinumdumi ang inyong kagahapon ug ang taas nga sugilanon sa inyong kaliwatan. Pangutan-a ang inyong katigulangan mahitungod niini. Sultihan usab kamo niini sa inyong kadagkuan. Sa dihang gibahin-bahin sa labing halangdong Dios ang yuta ngadto sa kanasuran ug dihang gilain-lain niya ang katawhan. Gibutangan niya kinig mga utlanan, sumala sa gidaghanon sa mga anak sa Dios. 9. Apan, gigahin sa Ginoo ang iyang katawhan alang sa iyang kaugalingon.
Si Jacob maoy iyang silbing bahin. Hikaplagan niya si Jacob didto sa kamingawan diin naghaguros ang hangin. Gipanalipdan niya si Jacob o giamuma pag-ayo. Sama sa pag-amuma niya sa iyang kaugalingon, daw agila nga nagtudlo sa iyang mga piso paglupad og nagbukhad sa iyang mga pako aron pagsagakay sa iyang mga piso. Ang Ginoo nanalipod sa Israel aron dili siya mahulog. Ang Ginoo ray nagiya sa iyang katawhan. Walay laing Dios nga miuban kanila. Hallelujah. Verse 13. Gipalatas niya sila sa kabukiran o gipakaon sa abot sa kaumahan. Sila gipainom niya dugos gikan sa mga pangpang ug ang ilang mga kahoyng olibo milambo sa batuon nga yuta. Hallelujah. So ato ang bulb, okay, nagkurap na pod. Hallelujah. So padayon na nato iso sa verse 14. May kiso sila og gatas, may tambok silang mga karnero ug mga baka ug kanding gikan sa basan. May trigo usab sila ug ang ilang giinom bino nga labing maayo. So, okay, 15. Hallelujah, Jesus. Okay, 15. Nanambok ang katawhan sa Israel apan mirebilde. Nanambok sila og midako. Unya, gisalikway nila ang Dios nga nagbuhat kanila. Og giyabit ang bato nga nagluwas kanila. Gipasilaob nila ang iyang pangabubho pinaagi sa pagsimba sa laing mga Dios og gihagit nila ang iyang kasuko pinaagi sa mga buhat nga ngilad. Okay, verse 17. Naghalad silag mga mananap ngadto sa mga demonyo nga dili Dios. Ngadto sa mga Dios nga wala nila simbaha. Kaniadto mga Dios nga bag-ong hikaplagan nga wala alagari sa inyong katigulangan. 18. Nalimot sila sa bato nga nagpakataw kanila ug wala nila hinumdumi ang Dios nga naghatag kanila kinabuhi. Verse 19. Nakita kini sa Ginoo ug tungod sa iyang kasuko gisalikway niya ang iyang mga anak. 20. Ug miingon siya, talikdan ko siya ug tan-awon kog unsay modangat kanila. Kay sila mga daotang kaliwat, mga anak nga mabudhion. 21. Giaghat nila ang akong kasuko kay ila mang gisimba ang laing Dios. Misilaob ang akong kasuko tungod sa ilang mga Dios. Busa himuon ko nga mapungot usab sila, inigpili ko sa mga tao nga dili pa nasod. Hagiton ko ang ilang kasuko pinaagi sa usa ka nasod nga buang-buang. Verse 22. Nakahaling og kalayo ang akong kasuko. Musunog kini og hangtod sa kinahiladman sa Seol. Gisunog niini ang kalibutan ug ang iyang abot ug ang mga patukuranan sa mga kabukiran. Hallelujah. Medyo taas-taas pod ni siya igsuon di ay, no? Okay. Pahiagumon ko silag mga katalagman. Ihurot kog pana ang akong mga udyong kanila. Unya kun sila maluya na sa gutom og sa hilanat og himalatyo na tungod sa makalilisa nga sakit, ipatukob ko sila sa mga bangis nga mga mananap ug sa mga lalang nga bitin. Hallelujah. Okay, verse 25. Mga matay pinaagi sa espada ang anaa sa hawan, ug ang atua sa mga lawak, mga matay tungod sa kalisang. Ang mga batan-ong lalaki ug babayi, mga masuso ug mga tigulang.
26. Nakahukom ako sa pagpatibulaag kanila ngadto sa layong mga dapit hangtod nga mapuo silang tanan. 27. Apan nabalaka ako nga saipon kini pagsabot sa akong mga kaaway ug moingon sila kami ang nakadaog ug dili ang Ginoo maoy naghimo niini. Sila usa ka nasod nga dili magpatambag ug dili makasabot. 29. Kon maalamon pa sila, masabtan unta nila kini. Masabtan unta nila ang mahitabo kanila sa ulahing mga adlaw. Verse 30. Okay. Unsaon man sa usa ka tawo pagbuntog sa usa ka libo, usa duha ka tawo pagbuntog sa 10,000 kun ang ilang kaaway wala pa itugyan kanila sa ilang bato nga mao ang Ginoo. So it's a question mark. Okay, 31. Ang ilang bato dili sama sa atong bato. Bisan gani sila nga atong mga kaaway nasayod man niini. 32. Kayang ilang paras gikan sa Sodoma o Gomora. Makahilo og pait ang mga bunga niini. 33. Sama sa lala sa bitin ang ilang bino. 34. Dili ba gitipigan ko man kining tanan didto sa akong tipiganan? 35. Ako ang katungod sa pagpanimalos o pagsilot kay hapit na moabot ang panahon nga madakin sila og mahiagom sa katalagman ug malaglag sila sa kalit lamang kay ang Ginoo mohukom dapig sa iyang katawhan ug kaluy-an niya ang iyang mga alagad. Inig kasayod niya nga wala na sila'y kusog ug wala na'y mahibilin kanila ulipon ug dili ulipon. Unya mangutana ang Ginoo sa iyang katawhan. Hain naman ang ilang mga Dios, ang bato nga ilang dangpanan, nga mikaon sa tambok sa ilang mga halad, sa mga mananap nga gihalad ug miinom sa bino nga ilang gihalad. Patabanga sila kaninyo ug himua sila nga inyong panalipod. 39. Karon ilha ninyo nga ako ray tinuod nga Dios. Wala nay lain gawas kanako. Ako mopatay ug muhatag og kinabuhi. Musamad ako ug muayo usab niini. Walay makailog kang bisan kinsa gikan sa akong gahom. Hallelujah. Amen, no? Hindi siya nga promise, no? Ang Ginoo ang labing makagagahom sa tanan. Siya adunay kagahom sa pagpatay o paghatag og kinabuhi. Siya walay makailog kang bisan kinsa gikan sa gahom sa Dios. Amen. 40. Bayawan ko ang akong kamot ngadto sa langit ug ipanumpa ko ingon nga ako buhi hangtod sa hangtod nga sa dihang mabaid ko na ang akong espada gamiton ko kini sa pagsilot. Panimaslan ko ang akong mga kaaway ug ang nagdumot kanako. Paimnon kog dugo ang akong mga udyong ug palamyon kog unod ang akong espada. Lakip niini ang dugo sa gipamatay ug sa mga gipamihag nga tag-as ug buhok. Daygan ninyo o mga nasod ang iyang katawhan. Kay manimalos gayud siya sa kamatayon sa iyang mga alagad. Panimaslan niya ang iyang mga kaaway. Hugasan niya sa sala ang yuta nga puy-an sa iyang katawhan. 44. Si Moises o si Josue nga anak ni Nun misulti ni ining awita aron makabati ni ini ang katawhan sa Israel. So mo to taas-taas iyang awit, no? Okay, so verse 45, no? Katapusang mga tugon ni Moises. Human sa pakigpulong ni Moises ngadto sa katawhan sa Israel, miingon siya kanila, itisok sa inyong kasing-kasing ang tanan nga gisulti ko kaninyo niining adlaw. Ipatuman kini sa inyong mga anak aron ilang matngunan pag-ayo ang tanan nga giingon niining balaod. Dili kini butang nga katiaw-tiawan.
kay mao kini ang tibuok ninyo kinabuhi. Kung tumano ninyo kini, magpuyo ka dugay dito sa yuta nga inyong panag-iyahon tabok sa Jordan. 48. Ni ana gayong adlaw giingnan sa Ginoo si Moises tungas niining bukid sa Abarim, ang bukid sa Nebo nga anaa sa Moab at bang sa syudad sa Jericho. Unya lantawa ang yuta sa Kanaan nga buot kong ihatag sa mga Israelita. Adto ka mamatay sa bukid nga imong tungason, sama kang Aaron nga imong igsuon nga namatay sa bukid sa Hor. 51. Tungod kay wala man ninyo tumana ang akong sugo, ug wala ninyo ako tahura, taliwala sa mga Israelita duol sa katubigan sa Meribat Kadesh, sa kamingawan sa Sin. Makalantaw ka sa yuta apan dili ka makasulod ni ining yutaa nga gihatag ko sa mga Israelita. Hallelujah! Okay, praise Jesus. So maukad to isuon ang chapter 32, no? Karon atong nahuman ang chapter 31 o 32 igsoon. So, salamat kay igsoon nga hangtod karon na gihapon ka diha, no? Wa ko nimo gibiyaan. Og I hope nga naagud tay nakutlo karong takna sa ato ang pagbasa sa Biblia. Ang Ginoo may magapanalangin kanimo igsoon. Magkita na usab kita sa sunod higayon. Daghang salamat.